Hello, this is Arlie Brothers. Shout out Cambio Car Rental. And ay mo kalimot og subscribe sa YouTube channel ni Daniel Pritos Flores. Thank you. Kining akong naasawa, labihan gayud ka malita. Labi na kong maglagot, siga-sigahan ko sa mata. Sweldo akong giintriga, masuko nga nung gamay ra. Kumuhangyo ko nga padulga, iyapan ko sa arenola. Kanunay ko gayud nagpasensya, haron walay gubot, walay gira. Ako untang bulagan, apan ako kulbaan. Kay isog ang ugangan, pirming nagbit-bit o bukakhang. Ako untang bulagan, apan ako kulbaan. Mawili po kining dugan, di ko na lang siya ilisan. Shout out YouTube channel Jasmine Tapuyaw. Ay mo kalimot subscribe. YouTube channel Corakul TV. Akong naasawa, labihan gayud ka malita. Labi na kong maglagot, siga-sigahan ko sa mata. Sweldo akong giintriga, masuko nga nung gamay ra. Kumuhangyo ko nga padulga, iyapan ko sa arenola. Kanunay ko gayud nagpasensya, haron walay gubot, walay gira. Ako untang bulagan, apan ako kulbaan. Kay isog ang ugangan, pirming nagbit-bit o bukakhang. Ako untang bulagan, apan ako kulbaan. Mawili po kining dugan, di ko na lang siya ilisan. Ako untang bulagan, apan ako kulbaan. Kay isog ang ugangan, pirming nagbit-bit o bukakhang. Ako untang bulagan,